Pagpatuman sa mga bagong balaod sulod sa mga sementeryo sa Cagayan de Oro City, nagkaguliyang tungod sa bagong pulisiya. Atong saron ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, nagka-problema o adunay kalisod nga nasinatian ang mga Cagayanon kaganinang buntag tungod sa ginapatumang QR codes. Labi pa, nga sagad sa mga miduaw kay mga idarana. Ing-ani ang sitwasyon kaganinang buntag sa City Memorial Park sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an, Cagayan de Oro, kung asa wala na plastar ang mga Cagayanon nga buot unta muduaw sa ilang mga minatay. Kinigumikan sa gipatuman nga bagong pulisiya nga kinahanglan ng mugamit sa higalaap ang mga musulod sa sementeryo. Sagad sa mga biduaw kaganinang buntag, mga idaran na o wala pagayod mga smartphones nga pwede nilang gamiton sa pagkuha sa ilahang QR code. Usa lamang si Rolando Texon, rela driver sa mga naglisod sa pagsunod sa bagong pulisiya. Kanira nga mo'y grabe kakuti. Kaling bali ra sulod gawas na mo diri, bali seat pass na mo nalangan. Maro ni inungdan nga maya mong langan-langanan. Lugar nga mo nung pangwarta. Pero sa ko gaday bugrila, siyempre ay nga ni karon wala pa ko kabiyahe. Hinoon alang kang Julito Kaday nga miduaw sa iyang pag-umangkon nga mipanaw na ang nakadayeg kini sa gipatumang mas istrikto nga pagbantay gawas og sulod sa sementeryo. Aw kini nga pamaagi karon murag mas maay man pod ni siya kay dili man nato matagna bisang kinsa ba ang tawo mosulod diri sa sementeryo. Na labi na kini karon nga ani kini nga pandemic karon. Usa man pod ni siya nga masipti ang isag-isa kanato. Sumala pa ni Engineer Armin Cuenca, head sa Clenro. Aminado sila nga dunay mga lapse sa pagpatuman sa bagong pulisiya sa mga muduaw sa sementeryo. Nangayo sab og dugang pagsabot ang opisyal ug mihangyo sab sa publiko nga sundon na lamang ang balaod aron masiguro nga luwas ang tanan sa COVID-19. Pwede mangunta mag-overnight kay lagi ang kalag-kalag mura siya og reunion sa pamilya, no, sa mga parente dito magkita sa sementeryo nya dayon murag mag-party. Karong panahon na wala na no, di na tamo allow sa no. Hingpit nga ginabawal gihapon ang mga individual nga walay barangay exit passes ug usa lamang matagbanay ang pwedeng muduaw sa usa ka minatay. Tek, sumala pa sa Clenro nga mas maayo una moadto sa sementeryo nga aduna nay QR code nga gikuptan kini aron makalikay na sa kalisod sa pagproseso. Apan kung dili kini mahimo, abli matud pa ang ilahang buhatan alang sa pagtabang sa mga Cagayanon. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.